Sa pagpangalagad mga igsuon, sama din siya sa yuta nga ato ang i-prepare para tamnan. So ato siya pagahinluan, ato sa siya mga igsuon ugmaron pag maayo para mutubo ang tanom. So pangwao nato ang kani siya mga gagmayng mga bato. So ato nang hawanan igsuon ang yuta nga mahimong kuan kini siya tambok, walay mga bato-bato. Kay kung ato pang i-example mga igsuon, kung ang tanom nga mapugas diha sa kabatuan mga igsuon, dili gid na siya mabuhi mga igsuon kay wala siya yuta. So kung ang liso mga igsuon matanom diha sa maayong yuta, mao kini ang nindot ug tubo kanang tabunon nga yuta, meaning tambok siya, nindot nga yuta. Pero kung ang tanom or ang liso mabutang adto sa dalan mga igsuon nga perting bantuka, kay agianan man ang dalan no, so mahimong dili usab mabuhi ang tanom ang imong gipugas kay tungod kay bantok man dalan. So kung naapod na siya sa kasampinitan, unsa nang kasampinitan mga igsoon, kanang mga tunukon gani nga mga lugar or yuta nga naay mga sampinit, dili gihapon siya pwedeng mutubo ang imong tanom nga ipugas mga igsuon, no? So magdepende gyud na sa yuta nga tarong mga igsuon nga imong katamnan. So tarong nga yuta, nindot nga yuta, mao kanang mutubo ang atong gipugas mga igsuon. Sama raw sad kana sa ato ang pagkinabuhi nga Kristohanon. Kung nindot atong kasing-kasing, simpre motubo sad ang mga pagtulunan, ang mga pulong sa Dios nga atong ginakaon sa dihang makapaminaw tag mga pulong mga igsuon nga igadawali sa ato ang mga pastor, no, sa magwawali. Mutubo kana kung tungod kay nindot siya og kasing-kasing, nindot siya yuta mga igsuon. So ingon ana pud ang atong pagpangalagad. So ato gid nang susihon ang ato ang mga kasing-kasing kung wala bay nakababag diha nga